Lakas. Long kusog oh. Ana. Ano yung sitwasyon lungsod? Sana itabong linog karong adlaw. Diri sa market side sa poblasyon. Nakita na to nga mga tao nagkaguliyang tungod sa mga kusog kay nga linog. So ganini nga na ato pang kawaton kung isa ang nagsugon sa mga linog. Grabe ang pagtayo. Sa merkadong natupag tungod sa mga linog. Kanya yung merkado nga nawala ang mga tendera tungod kay nagpasiguro tungod kay mga puste ni ng gupo. Tukanyo, tingin sa ulo sila.